o panalangin o pag-ampo alang sa panalangin sa Ginoo alang ni nining atong balay ni Arman ug ni Ami. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo manaa kaninyo, magampo kita. Patalinghugi kami o Ginoo, santos ug makagagahong nga Amahan ug walay kinatubang Dios. Ug ipadala ang imong balaang mga anghel gikan sa langit aron sa pagbantay, sa paghigugma, paguban o sa pagpanalipod sa tanan nga nagpuyo niining balaya. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang pagbasa gikan ni San Pablo ngadto sa taga Colosas. Ingog mga pinili sa Dios, mga santos o mga hinigugma, isulob ang kasing-kasing sa kaluoy, ang pagkamapuanguron, ang pagkamapaubsanon, ang kaligdong, ang pagkamainantuson, pagpailob kamo sa usag-usa, o pagpinasayloay kamo. Kung ang usa kaninyo adunay ikagmulo batok sa bisan kinsa, maingon nga nagpasaylo kaninyo ang Ginoo, sa ingon usab magpasayloay kamo. Labaw ni ining tanan, batunin ninyo ang paghigugma, nga mao ang bugko sa kahingpitan, ug ang kadait ni Kristo mauntay maghari diha sa inyong mga kasing-kasing. Ngadto usab niining kadait gitawag kamo nga mahimong usa ka lawas ug magmapasalamaton kamo. Magahingapin unta pagpuyo diha kaninyo ang pulong ni Kristo diha sa pagtinudloay o pagtinabangay, diha sa salmo, sa imno ug awit nga espirituhanon, sa pagpanganta, sa pagpasalamat sulod sa inyong mga kasing-kasing adto sa Dios. Ang tanan gayud nga inyong buhaton, pinaagi ba sa pulong o sa lihok, buhatan ninyo sa ngalan sa Ginoong Hesukristo, dungan sa paghimog mga pasalamat sa Dios nga Amahan, pinaagi kaniya. Bisan unsay inyong buhaton, buhata sa kinasing-kasing. Buhata alang sa Ginoo o dili lamang alang sa tao. Uban sa hunahuna nga madawat ninyo gikan sa Ginoo ang ganti sa kabilin. Silbihin ninyo ang Ginoong Hesukristo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Magampo kita, o Ginoong Hesukristo, nagmando ikaw sa imong mga apostoles. Sa pagampo nga ang kalinaw may anha unta sa kaginsang balay nga ilang pagasudlan. Santusa, nangamuyo kami, kanimo kining puloy-anan. Hinaot nga ang kaluwasan may anhi niining balaya. Kanimo magkapahimuot sila, labi na ang nagpuyo dinhi ug ang pamilya pinaagi sa mga maayong buhat. Aron usa ka adlaw ni ana mo pasulod ikaw nganha sa imong walay katapusang puloy-anan sa langit. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang pagbindita sa pulta mayon. Asaman. Magampo kita, o Dios among Amahan, pinaagi sa pagkatao sa imong anak nga si Jesucristo. Iablihan nimo ang ganghaan sa imong langitnong puloy-anan alang kanamo. Panalangini kining ganghaan sa among balay aron walay dautan nga mosulod agi niini. Ug aron nga sa kanunay binuksan kini alang ni adtong moanhi sa pagpakitabang. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang pagbindita sa sala.